naman ako gikan mo aping. Ikapas ako sa magugan di. Magugan. Anak gud, Aray, mabali na ako bukal. pili ang babae nga mong binastusan, ha? Unsa na? Unsa na? Agay, iwag isamban ako. Agay. Unsa na? Napupun lisyon na. Agay. Okay, sorry ha. Huwag mo na'y leksyon sa mga laking bastos. Kung mag-inom ka, ibutang tiyan, kasabot ka. Ha? Agay. Sa'yo na lang sa mga babae, diri da. Hoy! Unsa ni mo naman kaman, ha? Ako lang gileksyon. Tungod kay bastos ang tawhana. Yung mga talaga, hilas di mo. Imo pang gitumba ng sa akong amigo. Ngano? Patunog mo? Sir, gato ni mo, miss. Makainom mo ba? Makainom mo, pangatug mo. Oh, yeah, mo. Puya ninyo. Diyan na mo eh. Ayaw mo, tra, ha? Dahil ikaw man, ato ni taman! Apa ay! Ha! Muna diferensya ninyo. Ha! Anak ginong mga tugs, Dan. Base pa dahil mahuwasan mo. Marcial, ito kining akong dakong wheelchair. Murag dunay gamayng kaguliyang sa unahan. Ako matuman doon, Tiburcio. Makasugat ang mga tao na mo sangpit ni mo, nitanaw ni mo. Salamat. Ang tanan nga mga tao mo, timbayan ni mo. Kana tungod sa akong kaayo nga gibuhat ngadto kanila. Saludo ako kanimo, senyor. Naamay nagdagan. Tinuura. Pangutan unsi kaguliyang sa unahan. Oo, senyor. Akong sugaton. Unsa na, Marcial? Ano na di mga hubugan niyor. Unya, may bugal-bugal sa batanon nga babae. O hikap ang naong. Pagkatapos, gusto nga ikapon ang bugan. Dili mayong gibuhat sa maong lalaki. Mauga ni ugang resulta. Pwede mo nuuga. Ngano man? Matud sa nakakita nga kibackstroke ko no sa babae. Napaumon sa yuta o gitumba ng ulo. Unsa? Mirese! Unsa pa? Miduol ko no ang duha ka barkada sa lalaki. Kiduol ang babae unya gihamagan. Pero nakuyapan ang duha ka lalaki. Ngano man? Matud pa sa nakakita nga ang batanong babae. Mura kuno og si Cindy Rutrak. Gipamatiran, nakuyapan, giyakan, mihagma sa yuta. Mao ba? Kinsa ang mga babae, ha? Nakaila ka ba, ha? Marcial? Wa ka magali. Way nakaila. Way nakaila. Gusto kong makaila kaniya, Marcial. Gusto kang makaila. Nga ano? Interesado ka ba kaniyo, Senyor Federico? Gusto ko siyang... Tiburcio mo na ikaw. Gusto ko siyang gantihan sa iyang gibuhat. Uy, salamat. Unsa? Mao ka na, Marcial. Karon, unsay gusto mo nga akong buhaton, Senyor Tiburcio? Ngob sa liyon, nga usaray bagang. Milis nga mong ilong doon, Tiburcio. I-relax lang. Ingol sa isulimbad o sa bang mo mga mata. Pag-amping, Marcial. Nga dili mo abot nako kining higayuna. Kay kun maingon na kuniini, wa nakoy kalipay. Drip! Senyor Tiburcio. Gusto kong makaila sa maong babae. Og buhata.
Buhata ang tanang paagi nga mailhan na to siya. Nakasabot ka ba? Si senyor, ayaw kong hagi. Marshal, Nakadulo lagi mong naong sa kong naong. di ko gustong makakita ang mga tao nga masuko ako, Marshal. Dili. Sorry, senyor, sorry. Ako karong birthday. Ug dili ko gustong masuko. Kasabot. Si senyor. Asa makakini si Papa Tiburcio? Hoy! Oh. Senyorito Federico. Marshal, asa nga akong Papa Tiburcio? Atua dito. Tuwa dito? Asa? Wa diri, tuwa dito. Tarong ako sa pagtubag. Senyorito, nadiha sa kiosko. Nagapaabot ang imong daddy. Nanabako katong kabano. Nanaw-naw sa mga tao nga nangaon og nanag-inom. Kana, tarong ako sa pagtubag, litse. Tao nga hamugiro. Iho, Federico. O sa'yo mo tuyo. Ang premyo sa para basketball. Gipaandam ko na. Kuha na ko daan, Papa Tiburcio. O kinsay mahimong champion ni Ana, ha? Come on. Murag kuha ka pa makailan ako, Papa Tiburcio. Ang akong 3 points. Usao na ba lang, Kami ang mamahimong kampyon. Kami ang mudaog nining maong exhibition. Atina, ikaw ba kini? Ako na Matilde. Wa ka man magsulti nga moabot ka ining adlaw, ha? Gisurpresa talang kanay. Kumusta naman ka diri, nay? Okay ra ko, nak. Birthday dero ni Don Tiburcio, nay, no? O, nak. Daghan kay gubog, eh. Daghan na sa kay mga bastos. Mao gyud ang mga tawhana. Basta makainom na gani, gara na gid kaayo. Ako pa gibugal-bugalan. Sikman og dugo. O unsa? Giunsa nimo sila, nak, ha? Gileksyon ko lang, nay. Kuyapan sila, nga naigo sa kong kumupatid. Kinuo ko. Anak na miligro ka. Balik karon dayon sa syudad. Ayaw pagpuyo din, he. Balik sa syudad. Nay Matilde. Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iriaga Espares, musical scoring Randy Nacorda Tayad, audio editor Chifri Cabonada, ang atong soundband Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.